Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Bisig ginabibuhiin ako, hugot kayo ng pagakos ni mo nako. Ay, balik ang bukog ni mo. Oh, tingsi ka man, ano ka? As kang lingawan ako lala. Saan siya? Sa kananan nga gidad-an ni boss amo nako. Laliman ka. Dito mi mamili og mga pagkaon nga ipaluto nga naa sa sucha aquarium. Nagalangoy-langoy palala. Unya gipaluto ni boss amo ug oy among gikaon, lamia lagi lala. Sa sunod agapito, ayaw kumpiyansa. Kay basid kadtong nagdani mo o sa to ka sindikato. Unsa lala? Ay, aray, nga naman yung apupuson nga. Pero may naman yung magsakit. Aray, kasakit yun. Buutan siya, Agapito. Bisan o gingon ato ang iyang itsura, pero maklaro nga buutan siya. Gan kayo nga akong pamati samtang nagkuyog mi. Nalimot ko pangutana niya na kung nag-eskwela pa ba siya o may trabaho na siya. Kaya gusto na ko siya tabangan. Luoy kayo. Naninda lang ko no sila bisag unsa nga matinda sa iyang apuhan. Luoy. Luoy kayo siya, Agapito. Nakuyapan ko ganina. Og nabalikan ako sa panimuot. Galit man ko kawagtang sa kalibutan. Nga naman to. Ay, nawa na ang kasakit sa akong puso na. Magpa-check up ka ako. Pero mahadlok pa po kumahibaw kung unsay akong sakit. Mag-ilis ako. Para matrabaho na po sa club. Sugod nagluto si imong Manila la. Ay, wait lang sa Agapito kay nag-andam pa ko sa isagol ini. Mantika naman kay isagol ni mga anak lala. Ay, mantika lagi. Pero minatamison manin na kong usa ka kilo. Aron dunay variety ang maniba nga atong ibaligya. Okay lala dulo. Nga naman ko. Gabi dugay kay kung nakatawag. Nagsige lang kong imagine kang Agapito. May sense of humor. Katuntuhan na. Makatawa ko na yan. Boss. Murag, lain mong pamati na sa kong lawas, boss. Murag kanang kailan tanon ko. Unya, Pikto, unsa may koneksyon. Manulis magata karong gabi. Ayaw ko ba na mo, kami na lang. Awon sa. Unyag, makatulis mo? Kasayon, wakay apils bahin. Uy! Bom tarat tarat! Bom tarat tarat! Tararat tararat! Bom bom bom! Ow! Wala ba chicks bom? Ay! Uy, basta hinayaw. Bisag gors. Ganaan pa dyan na mo sayaw. Uha!
Uy, ana, hapit na maidos ang giluto na kong mani nga minatamis. Mening, gibutangan ako pula nga kalamay. Uy, dagyan man daning mani nga na dani agapito. Usa ka kilo ra may akong gipapalit. Naabot man na og 5 ka kilong tanan. Tungod atong lalaking nahimamat sa akong apo. Uy, aguroy, kinsa man katong tawanan, no? Nganong yano raman po ni uban akong apo niya. Pastilan, dolor! Kumpiyansa ragid kaya ni sa agapito, ba? Sunog! Ala! Yama mo, sunog! Uy, o sa to! O sa to! Sunog! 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 Lala dulol! Lala dulol! Lala dulol! Ayaw kong bitara! Oy, agapito! Ay, kong bitara! Magawas na din sa tula! Ay, ano man! Waka ka ba ti atong singkit sa atong silingan at tiguang? Sino'y tino ba nga bana ni Inang Yasmin? Amahan o ginahan ni Surayda? Ha? Oy, mangangan man na Typhoon 2025 imong ginganlan agapita. Lala dulol, dali naman kawas na tayo ni sa sunog! Lala sunog! Sunog yun sa itong akong nabate! Sama di ayun na! Ay! Kadaghan sa mga truck sa bombero nga ni ate kami. Asa matapit ang sunog. Mugawas ka din sa amo, bi. Oh, hala, dako sa asom. Murag, dulas bahay nilang agapito. Ma! Mama, to ko sila agapito. May susihon lang ko, ma. Lord, hindi na ako naging maayo. Tulog kayo sa bahay nilang agapito. Magdali ko. Boss. Murag, kabantay ka. Murag di gimadas akong lawas, boss na. Maglisod yung gagda ng imong lawas, Pikto. Kay mura naman nagbako kadako. Maya. Di na buot na. Lain mo sana, boy. Lain di na mo ibuot na kayo pasabot, boss. Oy. Ready na mi. Naghuwat na lang mig sit away vehicle. Asa? Agit away na sit na mga seat pagkabangag sa ilo natakdan ko. ng Boss. buwan. Naghuwat na lang mi og git away vehicle nga among gamiton. Kining boss. Buhay ko sa pangupot. Boss. Usa ka ba nga gikuptan man ko nimo maayo. Boss. Ay nga numang ka gigakos naman hinuon ko nimo maayo, Pikto. Nabayot ka na. Apit na, bo. Buwangan. Daoro, ay. Buhay ko, Pikto. Boss. Ayaw lang lagi. Ayaw sa lagi. Mo panulis ka ron. Di ko mabilis bahin, no. Kay ko. Nabuang yung ka. Nagplano na mi. Naplano na rin mo nga kuan nga Ngayon sa boss. dayono ni gino namo ang pagpanulis. Bayan niyo, boss. Balagwa ka. Balagwa ka. Sa sunod na lang uban na mo, Pikto. Tinuo ko. Hain naman kasi sinang dulong o kakapito. Dili naman kasunod dito dapit sa ilang bahay kaya nainagbantay. Nang dolor! Agapito! Oh, kadako sa sunog. Kung ako masayop, mao ning dapitan akong gihatdan niya itong agapito. Magsusi ko bahay nini. Ay, ang bayan ng kapito. Napit pa kasunog. Kita kay si FB Live nga. Ako kita na ako sa Facebook. Mayra! Mapilunta ka kasunog ng kapito. Mapilunta ka. Sige, harap ang katawa niya. Ay, halag ka lang! Halag! Kisa ka lang. Ikaw na rin, Victor. Tarong, ha? Dako pa kung buhi, anak ka. Galain na lang lawas ko, maong medyo luya ko. Aw, luya, uy! Luya! Mao din niya kakaroon sa ato dali kay galain na imong lawas. Lain. Ha! Uso mo nagkakiyari mo katawa, Clintoy? Ang bayas kong kontra dali. Ito ang agapito nga kong dunggaban ba? Sunog! Si Agapito. Dili, dali. Ang bayas na ng agapito sunog. Gapa!
Wag yun tayo na bit-bit nga butang agapito. Kung sa may bitbiton lalanga, kalit magkaitong sunuga. Ang akong mani. Ay naghilaki ito imong manilala, uy, makapalit na taglain. Ay, may na bit-bit man lagi ka agapito. Ako ginigisiguro lala. Pinangga kainin ako. Ang gamay na tong imahe sa Senior Santo Niño. Ulala, moro gyud ko nakitang diyang nanggawas ta sa ato ah. Agapito, apo ko! Agapito! Si Obre. Obre. Di arabi ring dapita, Obre. Agapito! Obre. Mama Dolor! Carmela! Carmela! Mahayo ka di anak! Mama Carmela. Carmela! Nadugang nalikay ka man nag-aksyon ka man unta sa imong anak. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!